Hello everyone, good evening. Welcome sa atong ika-tracing online Bible study. And before anything else, sama sa nabatasan na to, ato sa kantahan ng atong buhay nga Diyos. Intak na sa gabion. Ang title aning kanta is Remind Me Dear Lord. The things that I love and hold dear to my heart are just borrowed, not mine at all. Jesus, only let me use them to brighten my way. So remind me, dear Lord. Roll back the curtain of memory now and then. Show me where you brought me from and where I could have been. Just remember that I'm human and things to forget. So remind me, dear Lord. Nothing good have I done to deserve God's own Son. I'm not worthy of the scars in His hand. And He chose the road to Calvary to die in my stead. Why He loved me, I cannot understand. Roll back the curtain of memory now and then. Show me where you brought me from and where I could have been. Just remember that I'm human and things to forget. So remind me, dear Lord. So remind me, dear Lord. Hallelujah. Thank you, Father God in heaven, for you are always there to remind us, Lord. Salamat, Ginoo, bisan paninigtak na sa gabion, i-remind mo na usab kami sa imong mga pulong. Salamat, Ginoo, sa imong balang espiritu, mag-aabli sa imong espiritu hanong sa labutan usab maingon man. Salamat sa langit mong kaalam mong kahibalo, labaw sa tanan ang dihog sa imong balang espiritu, ihatag sa imong ubos nga ulipon ining takna karon sa kagabion. Lord, i-bless Ginoo matagusan nga magatan-aw nining maong video. Salamat amahan nga nang masabtan ang kamatuoran sa imong mga pulong nga among pagahisgutan karon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Again, welcome sa ato ang online Bible study. Ning takna sa kagabion na agda ako sa pag-share kaninyo nining usa sa mga pinaka-importanteng hilisgutan sa atong kapanahonan karon mahitungod sa katapusan sa kapanahonan kon signs of the end times or katapusan sa ilhanan sa mga naghinapos o katapusan nga kapanahonan
Some don't believe of the literal end of the world. Sa atong kapanahonan karon, adunay pipila nga naga-claim nga ang end of the world nga gisgutan sa Biblia mao ang end sa kinabuhi sa tao, matod pa nila. But this doctrine, end of the world or end of times, is under the doctrine of eschatology. Kung mo-eskwela mo sa mga Bible colleges, mga Bible seminaries, na subject dito nga gitawag eschatology, the doctrine of last things, doktrina nga nagatuon mahitungod sa mga panghitabo sa katapusang kapanahunan, mga ilhanan o talimad-on sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. This is a word for word biblical doctrine. Mga kaigsunan ko, dinhi sa Biblia ang end of the world, usa kini siya ka word for word nga doktrina sa Biblia. In Matthew chapter 28 verses 19 to 20, Jesus says, "Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always." Listen to me. Matod pa sa sumpay, even unto the end of the world. Matod pa sa atong Ginoong Kristo. Ako mag-auban kaninyo, tanawa ako mag-auban kaninyo, bisan pa sa katapusan sa kapanahunan, kung sa kalibutan. This is prophetically told by Jesus that there will be a time, a coming time in the near future, nga kining kalibutan nga atong ipuy-an, mga kaigsunan ko kay galaan, tapuson gayod o matapos gayod kining kalibutan. Siguro mangutana kag sa unsa nga paagi kini matapos nga kalibutan. No, didto sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 12 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Busa ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan sa kagabion, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinabuok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw, sa hilabihang kainit sa siga ug pagasunogon ang yuta, ug ang mga buhat nga anaa niini. Versikulo 11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkagikinahanglanon gayo di ay nato nga magkinabuhi sa pagkabalaan ug sa pagkadyosnon. Versikulo 12, nga magapaabot ug magapadali sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Mga kaigsunan ko, kay galaan, misgutan sa balaang kasulatan, karon pa lang akong gibasa, nga adunay kapanahunan nga moabot nga ang yuta o ang langit nga atong makita, kini sila pagasunugon. Ug matod sa balaang kasulatan, mga tunaw gayud kini sila gumikan sa kainit sa maong siga sa kalayo. So, daghan ang mga Bible scholars nga nagtuon mahitungod niini kung unsay buot ipasabot. O nga majority sa mga magtutuon sa Biblia, mga kaigsunan kung nagtuo nga ang maong pagsunog sa kalayo, pagsunog sa yuta o sa mga langit, mga kaigsunan kung naghisgutan din sa 2 Pedro kapitulo 3, o ang pagtunaw sa kalibutan, o sa kini siya kaliteral, nga pagtunaw gayon sa kalibutan. Although adunay atong mga ubang kahigalaan nga dili mo tuo nga literal nga matunaw o sunogon ang yuta, mga kaigsunan ko, pero dinhi akong gibasa, mga kaigsunan ko, nga naghisgot gani dito sa bersikulo 12 nga magapaabot sa pagpadali sa adlaw sa Ginoo o adlaw sa Dios, nga tungod niini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit. So duslitan, mga kaigsunan ko, matod pa din sa akong gibasa, unya matunaw ang langit o ang yuta. So, dunay pipila nga sa ako lagi kay kung dili mo tuo nga literal ni siya. Ang ilang pagtuo nga ang yuta diri nga matunaw mao ang katawhan sa kalibutan. Pero ako karong hisgutan, mga kaigsunan ko, nga ang tunawon gayo diri ang kalibutan para nga adunay katapusan nga mahitabo. Kay mao man nag-ingon sa pulong sa Ginoo nga adunay katapusan gayud ang kalibutan. Og abi ninyo sa hermeneutics, ingon ini ang paagi sa pagsabot para nga dikta mo sayo.
Sa pagtuon sa Biblia adunay gitawag nga principles of hermeneutics. Unsay atong buhaton aron ma-derive nato ang accurate o correct nga Bible interpretations. So moingon ko nga kini siya gamit ang hermeneutical rules and principles. Kini siyang 2 Pedro 3, usa ni siya ka literal. Literal gini siya nga kalibutan nga gihisgutan din nga sunugon, no? Kay ngano, ingon ani ang principles sa hermeneutics. Number 1, inig approach nimo sa verse matud pa sa rules sa hermeneutics, always approach in their literal meaning. Always approach in their literal meaning. Mo na permanente natong huna-hunaon. Kada basa nimo og verse, always approach in their literal meaning. Unless, doon na ni siya ikuan, doon na option mga kaigsoon ako. Unless, naaning tulo. Dili nimo iliteral kung naaning tulo. Number 1, it involves impossibility. Kung inigbasa nimo, imposible mga kaigsunan ko, doon ay impossibility nga makita nimo, therefore, dili na siya literal. Figurative speech na siya. Mula siya sa hermeneutics. Example, ang katong pag-ingon ni Kristo nga kung kamo adunay pagtuo bisag sama lamang sa liso sa mustasa makahimo na kumos pagsugo nining bukid nga mo lupad ka, mo tumbling ka ngadto padulong sa dagat. Nya pa sa atong Hesus Kristo og kini mahitabo diha kaninyo. Kadto siya involves man to siya og impossibility, therefore dili to siya literal, figurative to siya. So literal ni siya, dili ni siya literal. Number 2, kung nagsugo ang usa ka passage of scripture og sayop nga sugo, doon na day mga pagsugo diri nga sayop sa Biblia, doon na kung dili nimo masabtan mga kaigsunan ko. Example kadtong sulti sa atong Ginoong Kristo nga kung ang imong tuo nga mata mao hinungdan sa imong pagka-impierno, mas maayo pag matud pa sa atong Ginoong Kristo, mas maayo pag lugito nimo ng imong tuo nga mata. Kay mas maayo pa nga malangit ka nga buta kaysa maimpierno ka nga kompleto imong mata. Unya sa ubos miingon pagid siya nga kung ang imong tuo nga kamot mo hinungdan sa imong pagpakasala nya maimpierno ka, putlang imong tuong kamot kay mas arang pa nimo, mas maayo pa kay nga malangit ka nga kulang ang imong kamot kaysa maimpierno ka nga kumpleto ang imong kamot. Those are mga sugo nga sayop kung atong iliteral pag-approach. So therefore mao na ang time nga mo shift na ka into figurative. Ikatulo mga kaigsoon ko, kini siya dili literal kung sa to primero, kung ang iyahang literal nga kahulugan nag-involve og impossibility. Ikaduha, ang iyahang literal nga kahulugan nagsugo og sayop. Ikatulo, kung ang iyahang literal nga kahulugan nagsupak sa daghang mga bahin sa kasulatan. Kung nagsupak sa daghang bahin sa kasulatan ang iyahang literal nga kahulugan, that's the time nga mo shift ka into figurative. Mao na atong timan-an mga kaigsunan ko. Now, atong i-apply ng hermeneutical rules of interpretation. Meaning 2 Pedro kapitulo 3. Atong i-check. Kini ba nga verse nga naghisgot nga ang kalibutan tunawon o niya mahanaw, nagkontradict ba sa ubang bahin sa Biblia? O nagkomplementary, nagsupport sa ubang bahin sa Biblia? Nagsupport mga kaigsunan ko kay gani mismo ang atong Ginoong Kristo nag-ingon man siya Mateo 24:35 nga heaven and earth shall pass away but my word shall not pass away. Ang langit ug ang yuta mahanaw apan ang akong pulong dili mahanaw. So ang sulti sa atong Ginoong Kristo mingtakdo dito sa 2 Pedro kapitulo 3 nga sunugon ang kasugdanan sa kalibutan, magtunaw ang langit sa tumang kainit sa siga o kini mahanaw. So tugma dito sa gisulti sa atong Ginoong Kristo nga ang langit ug ang yuta mahanaw. So like contradictory. O atong tan-aw ng ikaduhang prinsipyo, aduna by impossibility. Walay impossibility gihapon diri nga ako nakita mga kaigsunan ko nga moingon ta nga this is figurative. Tao ang isgutan diri nga sunugon. Kalibutan gid ang sunugon mga kaigsunan ko, why there is no impossibility. Sa Ginoo mga kaigsunan ko, walay imposible. Pag ingon ni Kristo nga ang langit ug ang yuta mahanaw gyud na, dili na imposible. Kay si Kristo dili mamakak mga kaigsunan ko. No? So walay impossibility, walay contradiction, walay impossibilities, wala puy wrong diri nga ato nakitaan.
Mao nga ang 2 Pedro Kapitulo 3 naghisgot gyud kini siya og literal nga pagkatunaw, pagkasunog o pagkahanaw mga kaigsunan ko sa kalibutan. Walay laing kalugan. Gani dito sa Salmo 102, 25 ngadto sa 26, atong mabasa mga kaigsunan ko nga adunay gitawag sa Bible Bible study nga mga parallel passages. Parallel passages of the Bible, tanawa. Ang 2 Pedro Kapitulo 3 naghisgot nga ang kalibutan matunaw, ang kalibutan sunugon, nya matunaw, o nya mahanaw na ni siya mga kaigsunan ko. Tanawa ang Salmo 102, akong basahon sa imo. Salmo 102, versikulo 25 ngadto sa 26. Mao kini ang gisulti. Sa kanhi pagayod gitukod mo ang patukuranan sa yuta, ug ang mga langit mao ang mga buhat sa imong mga kamot. 26. Sila mga hanaw ra, apan ikaw mulungtad. Oo, silang tanan mga daan sama sa bisti. Ingon sa usa ka bisting ilisan nga pagailisan mo sila, og sila pagailid-an. Salmista David ang nagsulti ani sa daang tubol pa lang. No, naghisgot siya dinhi nga ang kalibutan, matupan niya ang langit nga mao ang mga buhat sa imong tuong kamot, sila mga hanaw, no? Gitukod mo ang patukuranan sa yuta, naghisgot po siya og ang mga langit mao ang buhat sa imong kamot. Versikulo 26 niya, sila ang langit ug ang yuta, sila mga hanaw, apan ikaw, o Dios, mulungtad. So mga kaigsunan ko, walay contradiction. No, nagakauyon, adunay mga parallel passages, adunay mga the same nga mga bahin sa Biblia nga naghisgot og parehas ra. Lahi nga time nga pagkasulat, lahi ang nagsulti, lahi ang naghisgot, lahi nga katuigan, no, gisulti pero the same ang mensahe. Mao nga ang 2 Pedro Kapitulo 3 moingon ko nga this is a literal kalibutan nga pagasunugon o matunaw o mahanaw gayud mga kaigsunan ko sumala sa balaang kasulatan. Many Bible scholars confirm that this is a literal end of the world. Nagiskutan mga kaigsunan ko sa balaang kasulatan. Gani si Dr. Warren Wiersbe in his New Testament commentary naghatag og idea kining 2 Pedro Kapitulo 3 kining gidagkutan unya kining sunugon unya kining mahanaw kining matunaw unya mahanaw gi-describe ni Dr. Warren Wiersbe sa iyang commentary mga kaigsunan ko nga this is matod pa niya a reaction of an atomic bomb being released, no, matod pa niya kanang matunaw diha nga kalibutan, matod pa niya posible nga mao kini siya ang reaksyon sa usa ka bomba na mubuto na mga kaigsunan ko. Si Apostol Juan mga kaigsunan ko sa pinadayag 21 versikulo 1 usab naghisgot sa parehas gihapon nga pagkahisgot. Matod pa niya dinhi og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw naman ug ang dagat wala na usab. So pag ingon ni Kristo Mateo 24:35 ang langit ug ang yuta mahanaw, niingon pod si Juan sa pinadayag 21:1 nga ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. So doon na siya bag-ong langit ug bag-ong yuta ang nakit-an sa iyang panan-awon. Nya matod pa niya kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. But this is the good news mga kaigsunan ko. Sa dili pa mahitabo kining makuyaw kaayo nga event mga kaigsunan ko kining pagkatunaw sa kalibutan. Gunaw man sa Tagalog no paggunaw sa sanlibutan, pagkatunaw sa kalibutan. Sa di pa ni siya mahitabo mga kaigsunan ko, there are biblical signs nga muhatag kanato og clue aron atong mahibal-an kung asa natang dapita sa atong kapanahonan karon. Padulong pa bata sa end of the world? Nanabatas tunga-tunga o niabot na ta sa gitawag nga end of the world sa atong kapanahonan karon. Sa Mateo Kapitulo 24, 1 nga to sa 3, mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nangutana kaniya usa ka higayon ni ana. Mao kining ilang mao kining giingon sa Biblia 24:1 nga to sa 3.
Og si Jesus mipahawa sa templo og samtang naglakaw siya dool, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an og ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan, dili ba? Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga dinhi wala unyay mahibilin usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Versikulo 3. Og sa nagalingkod siya sa bungtod sa mga olibo, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an nga sila-sila ra nga nagaingon, tug-ani kami magtutudlo kanos aba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. Nangutana ang mga tinun-an sa ating Jesucristo nga sila-sila ra, unsa ang ilhanan sa katapusan sa kalibutan. Unang ilhanan mga kaigsunan kung akong i-share sa inyo, actually upat ni siya kailhanan. Dunay gitawag nato nga spiritual science, dunay gitawag nato nga moral science, dunay gitawag nato nga political science, ug dunay pa gitawag nato nga natural science. Ang atong hisgutan una kining spiritual science. Kapitulo 24, versikulo 4 ngadto sa 5. Sumpay lamang mga kaigsunan ko ang tubag sa atong Ginoong Kristo. Pagpangutana siya mga tinunan, tug-ani kami unsa bay mga ilhanan sa matud pa nila diri, tug-ani kami kanos aba kini mahitabo ug unsa may mga ilhanan sa imong pag-anhi ug ang katapusan sa kapanahonan. 4. Tubag sa atong Ginoong Kristo, ug kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo, kay daghan unya amo tungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. So mao ni ang tubag sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan ko, sa ilaha pangutana kung unsay mga ilhanan sa katapusan sa kapanahonan. Matud pa sa atong Ginoong Kristo, ang usas mga ilhanan mao nga mudaghan ang matud pa niya din mag-angkon nga sila mga Kristo, no? Kani sa atong panahon karon, daghan samot na kadaghan, no? Daghang mga gaangkon na karon. Nagani gyud dinhira, taga dinhira gyud ni argi dinhi sa Davao City. Nag-angkon nga siya si Kristo, no? Unya matud pa ni sa atong Ginoong Kristo, daghan ang iyahang pasalaagon, meaning to say daghan ang followers aning tawhanan ni nga nagapa Kristo sa iyang kaugalingon. Matud pa sa atong Ginoong Kristo, ilhanan ni nga ni anata sa end times, ni anata sa end of the world, ni anata sa katapusan. Dili kay naghinapos kundi katapusan na yun. Ni anata sa katapusan kapanahonan tungod kay na tuma na ang mga ilhanan nga gihisgutan sa atong Hesus Kristo. Unang spiritual sign, adunay motungha nga moangkon nga ako mao si Kristo, no? Or ako mao ang anak sa Dios. Dili lamang kay simple nga anak sa Dios, appointed son of God pag yun, no? Unya daghan ang pasalaagon. Mateo 24:12 ngadto sa 13. Nagisgot din niya sa ubos nga bahin mga kaigsunan ko nga mosanay unya ang pagkadautan sa katawhan ug mabugnaw ang gugma sa kadaghanan, no? Mosanay ang pagkadautan, ilhanan ni mga kaigsunan ko. Unya mabugnaw ang gugma sa kadaghanan mga kaigsunan sa pagtuo. Gugma sa Ginoo, mubugnaw ng mga kaigsunan ko. 1 Timothy chapter 4 verses 1 nag-ingon, ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungong espiritu ug sa tuluohan sa yawa. So another spiritual sign, daghan ang mamiya sa pagtuo. So daghan ang mo backslide, tanawa ka, ang uban natong mga higala di mo tuo nga dunay backsliding, no? Ang Tinoo daw nga tinawag o pinili sa Ginoo dili mag-backslide. So klaro din hisgutan mga kaigsunan ko nga daghan ang mubiya sa ilang pagtuo. Meaning to sidiha na sila sa pagtuo. Pero mibiya sila, no? Tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungong espiritu o sa mga tuluohan sa yawa. So mga kaigsunan ko, these are spiritual signs, no? Naimutungha, manungha nga mag-angkon na sila si Kristo. Unya dayon mo sanay ang kadautan, mabugnaw ang gugma nato sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Unya ang uban pag yun, 1 Timoteo 4:1,
mubiya pagyud sa pagtuo. Those are spiritual signs. At ta sa moral signs. Ang moral signs mga kaigsunan kung makita nato sa 2 Timoteo 3:1 ngadto sa 5. Nagisgot ang pulong sa Ginoo sa mga taras sa mga katawhan sa naghinapos na nga kapanahunan, mga kinaiyahan o batasan sa mga tao sa katapusang mga adlaw. Mao kini giingon sa pulong sa Ginoo 2 Timoteo 3:1. Apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Number 1 nga ilhanan sa moral sign, panahon malisod. So sama sa ato panahon karon, di lang na kay lisod, ngilngig na gid ang ato panahon karon mga kaigsunan ko, kuyaw na ang atong kapanahonan karon mga kaigsunan ko. Kay ang mga tao unya mahigugmao naman sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, mga tampalasan, mga masukihon sa ilang mga ginikanan. Tanawa? Walay igabalos, dili Diosnon, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tig butang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili may gugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, mga nagahigugma sa kahilayan, inay sa Dios unta hinuon. Versikulo 5, nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom niini. So mga kaigsunan kung kigalaan ko mo to ang gitawag nato nga mga moral signs. Kung atong tanawon ang mga listahan sa kinaiyahan adunay 18 ka mga taras nga mangilad nagisgutan ang balaang kasulatan sa katawhan ni anang niining atong kapanahunan karon. Ug kini makit-an na nato ni nga mga kinaiyahan. Naana ni nga mga batasan sa atong kapanahunan karon mga kaigsunan ko. Mao nga moingon ko nga ni anata sa end of the world. Sumala sa pulong sa Ginoo Roma 1:24 ngadto sa 31. Mao kini gisulti mga kaigsunan ko. Another moral sign nga gisgutan ang balaang kasulatan. Roma 1:24. Uluhan ang pagdalos-os sa tao. Kaganina ang sa 2 Timoteo mga kaigsunan ko ang iyang uluhan dito ang ang mga taras sa tao sa kaulahi ang mga adlaw. Dinhi ang uluhan diri mga kaigsunan ko ang pagdalos-os sa tao sa kaulahi ang mga adlaw. 24 tungod niini gitugyan sila sa Dios ngadto sa mahugaw nga diha kahugawan diha sa mga pangibog sa ilang mga kasing-kasing aron magapakaulaw sila sa ilang mga lawas sa ilang masig kaugalingon. Kay ang tinuod mahitungod sa Dios ilang giilisan og bakak og mao na hinuoy ilang ginasimba og gialagaran ang binuhat og wala nila simbaha og alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. So naani sa atong kapanahonan karon, no? Imbis ang magbubuhat referring to God, creator, mo'y atong simbahon, ang mga creations na hinuon, ang mga binuhat na hinuon sa kamot sa tao, mo'y ilang gipangsimba o gipang-alagaran. Rampant ni mga kaigsunan ko dinhi sa atoa nga kuan. Dinhi sa atoa nga nasod Pilipinohon, pero sa Amerika uban pa nga mga Protestant countries dili ka makakita dito og sama dinhi sa imong mga nakit-an sa atoa. Mga simbahan diri sa atoa puno gid kaayo mga kaigsunan ko og mga dibulto og mga larawan. So mao kini ang gisgutan sa pulong sa Ginoo, ilhanan kini nga moral, midalos-os na ang tao, na hulog ang tao sa iyang moral o spiritual niya nga kahimtang. Matod pa dinhi, ilang gipulihan og bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Mao ilang gisimba ang mga binuhat sa kamot sa tao ug wala hinuon nila simbaha ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan nga mao ang Dios nga tuwa sa langit. Tungod nining mao hinungdan tanawa ang resulta mga kaigsunan ko 26. Gitugyan sila sa Dios ngadto sa pangibog nga makauulaw ang ilang mga kababayen-an na nag-usab sa kagamitan nga tiunay sa ilang pagkababae ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya. 27 og sa mga mauusab mga paagi ang mga lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa mga babae og nangaut-ut diha sa ilang pangibog alang sa usab-usa. Mga lalaki sa masig kalalaki managunay sa pagbuhat sa makauulaw og sa makaagom diha sa ilang
kaugalingon sa balos nga angay alang sa ilang pagkadautan. So mo ni ang resultado mga kaigsunon ko sa ato ang practice nga idolatry. Kining atong idolatry pagsimba bitaw og mga binuhat sa kamot sa tao. Ang resulta dinhi mga kaigsunon ang bersikulo 26 ug 27 nangahimong homosexual ang mga tao, daghan ang nangahimong homosexual. So resulta ini mga kaigsunon ko kining mahimong bayot, mahimong tumboy. O may pasabot gid ani mga kaigsunon ko ang babae makig-unay na sa mga babae. Siyempre tumboy na. O niya ang lalaki muunay na sa ilang masig kalalaki matod pa sa Biblia. Siyempre bayot na. So dili ko maka-explain kung anong ingon ani ang resulta. Pero ang Biblia naghisgot diri mga kaigsunan ko nga kung imo tan-awon ang unang nga mga verses, ang ilang pagpuli sa kamatuoran og bakak, ang ilang pagsimba sa mga binuhat dili sa magbubuhat. No, matud pa dinhi sa bersikulo 26 tungod diini nga ilang gibuhat mga kaigsunan ko, gitugyan sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga pagpangibog. Ipasagdan sila sa Ginoo na lang. Alam mo man kana inyong gusto. Unya ang resulta niini mga kaigsunan ko matud sa bilang kasulatan, nangahimo silang homosexual. Bersikulo 28, ug kay nagadumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios, sila gitugyan sa Dios ngadto sa pagkapanghuna-huna nga dautan o sa mga pagawi nga dili angay. 29, sila napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong. Pagkadautan, niya na sad gilista na sad. Pagkadautan, pagkadalo, panghimaraot. Sila puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, lansis, kangilad. Sila mga tabian, mga malibakon, mga madumtanon sa Dios, mapasipalahon, mapahitason, andakan, mugnag dautan, masupilon sa mga ginikanan. Unaan na sad, masupilon sa mga ginikanan. Bersikulo 31, hungog, walay paglaban sa pulong, walay kasing-kasing, mabangis. Ho mga kaigsunan ko, kung atong ilista ning tanan mga kaigsunan ko nga akong ipangbasa kining mga moral signs nga gisgutan ninyo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 24 ngadto sa 31, adunay 21 ka mga kinaiyahan mga kaigsunan ko sa tao nga gisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Ingon nga ilhanan nga ni anata sa end of the world or end of times. Sa ato pa, ang moralidad sa tao nibagsak. Ang pagbagsak sa moralidad sa tao, mga kaigsunan ko, ilahanan ni hapit na mubalik ang Ginoo. O niya ata sa end of the world. Sa atong kapanahonan karon, hilabihan ang bagsaka ang moralidad sa tao. Kay gani, pwede namang isolemnize. Pwede namang kasulon ang lalaki ngadto sa lalaki o bae ngadto sa babae. Pero tingil ara na kayo mga kaigsunan ko. Ikatulong nga sign mga kaigsunan ko nga akong hisgutan kining political sign. Kining politikanhon nga mga talimad-on. Matthew 24:6 to 8. Akong basahon mga kaigsunan ko. Mateo kapitulo 24, 6 ngadto sa 8. Mao kini ang gingon sa pulong sa Ginoo nga ilhanan. Ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kini hangtod kinahanglan gayud kini mahitabo apan dili pa kini ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom ug ang mga linog sa nagkalain-laing dapit. So naghisgot diri mga kaigsunan ko og nasod batok sa nasod o gingharian batok sa gingharian. Kining gira mga kaigsunan ko usan ni siya kailhanan nga ni anata sa katapusan nga kapanahonan. Gira panagbangi nasod batok sa nasod. Mga kaigsunan ko sa atong kapanahonan karon, bantayin ninyo ning tulo ka higanting mga nasod. Kining Amerika, Russia, o kining China. Kung naay usa aning tulo mga kaigsunan ko nga moal sa batok sa usa, sigurado gid ko nga mauna na ang Third World War. Meaning to say, ang culmination sa tanang mga wars so far in the history. Culmination. Wala na may Fourth World War. Mga kaigsunan ko,
bisag kinsay, bisag unsaon nimo pag-research kasagaran gyud mo tumbok nga ang atong kapanahonan kutob ra gyud sa Third World War. Wa nay fourth. So kuyaw mga kaigsunan ning mga nasura kay isig pundo ni sila og kuan hinagiban. Mga power kayo ang mga armas ni ini nila mga igsoon ko. Kung usa ni ini nila mabikil, kung usa ni ini nila magwala, sigurado gyud nga magkaguliyang ang atong kalibutan mga kaigsunan ko. Ug kini mga political science ni sila. Mga ilhanan ni sila o mga talimad-on ni sila nga niana ta sa end of the world. Kaya dapat nga atong iampo mga kaigsunan ko ang mga pangulo, ang mga presidente, ang mga singalan anak nila sa ubang mga nasod, prime ministers. Atong iampo ni sila mga kaigsunan ko. Mao kini ang sugo sa pulong sa Ginoo. 2 Timoteo 2:1 ngadto sa 2 nagingon. Karon una sa tanan ako magaagda nga ang mga pangamuyo, mga pagampo, ang mga paghangyo ug mga pagpasalamat kinahanglan pagahimuon alang sa tanang mga tao. Verse 2. Alang sa mga hari ug alang sa tanang anaa sa tag-as nga mga pamunuan. So klaro ang tataw mga kaigsunan ko, specific gyud ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto kang Timoteo. Na kinahanglan gyung atong iampo ang tanang anaa sa tag-as nga pagpamunuan. Ang mga hari, yaging giskutan diri mga kaigsunan ko mga hari, meaning to say ang mga presidente, no, nya dayon ang reason aron kita magakinabuhi nga mahusay o malinaon. Kay ug di nato ni sila iampo mga kaigsunan ko, delikado, no? Kung walay Dios nga mogiya sa ilaha, delikado, magtaguliyang ta mga kaigsunan ko. Walay kalinaw nga atong makabuot. Malinawon og Dios nun og matinahuron sa tanang mga pamaagi. Atong iampo ang mga presidente. Atong iampo ang World Health Organization nga dili unta madala sa mga plano uban pang mga personal agenda mga kaigsunan ko ni Bill Gates. Nakailam mo kang Bill Gates? Si Bill Gates maoy inventor sa computer, siya ang nagpasiugda sa gitawag na Microsoft Ware. Siya ang pinakadato financier, siya ang banggiitang fundraiser sa tayong kalibutan. O gani, siya ang ga-influensya karon sa World Health Organization. Wala lang tamasayon. Siya ang nag-influensya mga kaigsunan ko. Kung unsa-unsa na lang ayang isulti, didto kay siya man ang financier. So, sunod-sunuran po ang World Health Organization. Naman ni sila yung mga kuan, naman ni sila yung mga relasyon. Duha. So, atong iampo mga kaigsunan ko. Kaya ang World Health karon, kung atong tanawon, murag sobra na ning ilahang kuan. Sobra na ning ilahang pagpanghinadlok. Murag sa akong ubos nga paniid, murag ilagid ning gituyo aron mabalian gyud og sakto ang ekonomiya sa mga nasod, mga kaigsunan ko. Aron maparalisar gyud og maayo ang mga kuan economy sa mga kanasuran, mga kaigsunan ko. Atong iampo nga dili siya magsunod-sunuran didto. Ug usab mga kaigsunan ko, ato po iampo atong iampo ang secretary nato sa Department of Health. Kailamog kinsa siya. Siya ray tao sa Pilipinas nga nasayod. Unsay tinuod nga motibo sa World Health Organization. Kay siya ang dunay direct contact didto sa World Health Organization, isip siya ang secretary sa atong Department of Health, DOH. So atong iampo nga kung unsa may motibo mga kaigsunan ko, may balaan na to ni mga kaigsunan ko, mabulgar ni, no? Ining ilang mga gipangbuhat karon sa tuwa, makaingon ko usahay nga foolishness. Laliman ni mo nang magkalisod na intawag sa kaig motor kay tungod sa barir, nag-implementar nila. Magbarir-barir po ang husband and wife, pero pagkagabi nagakos man. Unsa may pulos ana, karon lang kintahay madisgrasya ang kuan. Delikado na hinoon. Ako nakitaan mga kaigsunan ko nga nagkapuliki ang tao ng asawa o gawid sa barrier niya. Hapit na hinoon, bagtagak siya, kay wala naman siya makahawid noon sa iyang bana. So sa may mga tumong og tuyo nini mga kaigsunan ko, makaingon ko nga murag sobra naman ni kayo.
Grabing pagpanghinadlok karon sa World Health Organization. Ilang gipa-blow up nila mga igsoon ko ang gamay kayong kaso. Unya, grabing hinadlok kid nila mga kaigsoon ko. Gani sa ato karong nahibalan nga mga kuan o luhungihong mga istorya-istorya mga expose sa gikan sa ubang mga link o mga channels. Daghang nangamatay karon mga kaigsoon ko dili tungod sa corona virus. Nangamatay kay nang heart attack, kay nang hadlok, nang nervyos. O di na hinuon makaginhawa. Pero okay ra ang ilang panglawas bisag nagpositive sila sa COVID sa testing. Okay man ang lawas pero ang ilang gikamatyan kay gipreso naman sila nga sila na lang isa dito sulod. Hangtod na nga stroke na sila sa ilang kalisang. So atong yampo sa Ginoo mga kaigsuonan. Ginoo ray na sayod ining tanan. Kining ato karong pagkaparalisar sa ekonomiya mga kaigsuonan ko. Dili lang kay kanato. Bisan pa subang mga nasod, gawas niya itong mga nasod nga wala naminaw sa World Health Organization. Padayon ang ilang paglambo, padayon ang ilang mga bulaton. Pero kutob sa naminaw sa pagpanghinadlok sa World Health Organization, nga paralisar gyud tanan nilang ekonomiya. Og sultihan ta mo, matud pa sa akong nabasa, this is a subtle entry point for Bill Gates to have a full control over humanity. Nga pilaya naman tang tanan. Tanang pilay, mga kaigsoon ko nga mga kanasuran, tanang naglisod, kining nahitabo karon nga krisis, pandemya, kini karong allegedly coronavirus mga kaigsoon ko. Usa kini siya ka subtle entry point. Buot pasabot sa subtle, dili nimo manotice, lisod nimo mamatikdan. Kana bang dili mahibal-an ba? Dili mahibal-an nga entry point niya ni, mao ni ang iyang mo ni ang pinaka sayo na kayo niyang sudlon, sayo na kayo siya nga musulod sa kanasuran nga nangaparalisar na tungod aning maong isyu sa coronavirus mga kaigsoon ko. Abi ninyo sultihan ta mo na version nga ang Amerika karon nagduda magid sila nga ang origin aning coronavirus ang China. Pero na version karon mga kaigsoon ko nga ang origin aning coronavirus Bill Gates. Kay ngano nakakita ko og video 2015 pa lang 2015 ang sa to nga binyo niya sa to nga okasyon dili na ako ma-recall nga iyang hisgutan 2015 iyang hisgutan nga there will be moabotay sa 2020 nga year nga coronavirus iya ginag-mention nagtan-aw gid ko so nganong nahibalo man siya mga kaigsunan ko siguro iya ning giplano mo na nga daghang version ani mga kaigsunan ko kining coronavirus gani kasagaran o naipipila nga moingon nga usa ni siya kakuan scam binuang ni mga kaigsuonan ko so atong iampo ni sila mga igsuon ko nga dili mo prevail dili mo prosper kini nga mga binuang nga mga trabaho so above all atong iampo ang atong tatay sa nasudnong Pilipinhon ang atong presidente Tatay Digong atong iampo siya mga igsuon ko nga good health ihatag sa Ginoo sa iya above all kining wisdom nga gikan sa Ginoo aron iyang maanalisar iyang mabasa ang dagan sa atong kapanahonan mga kaigsunan ko labi na atong secretary sa Department of Health akong utrohon kana rang tawhana ang nasayod kung unsa ang tinuod nga motibo sa World Health Organization kay siya ang dunay direct nga kontak gikan didto so atong iampo mga kaigsunan ko so ang last nga sign mga igsoon ko akong i-share sa inyo ha sa pag end of the world kining natural signs. Marcos 13:24 ngadto sa 25 nag-ingon, apani adtong mga adlaw tapos sa maong kasakitan ang adlaw mungit-ngit ang bulan dili na mohatag sa kahayag ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan ug matay-og ang gahom sa kalangitan. Unang nga natural sign nga gisgutan dinhi mga kaigsunan ko is ang bulan, ang adlaw, ang mga bituon. So ang bulan matud pa diri dili na mohatag sa kahayag. Ang adlaw matud pa diri mungit-ngit unya ang bulan dili na mohatag sa kahayag. Unya ang mga bituon, mga tagak nangahitabo naman ang adlaw dili mohatag og kahayag, natay gitawag nga solar eclipse. Ang bulan dili mohatag sa iyang kahayag, natay gitawag nga lunar eclipse. So kanang mga bituon nga nangatagak, do na gyapon tay mga doon na mga incident o mga panghitabo nga nakit-an sa mga astronaut
scientist nga adunay mga bituon nga nangatagak mga kaigsunan ko gani sa karon kasamtangan adunay nagapadulong diri matud pa sa ako nakita nga video nagapadulong diri sa kalibutan mga kaigsunan ko nga sa mura siya og asteroid mura og kapila pa ni ka dako pa sa kalibutan murag 10 times pa siguro ang kadakuan ng asteroid nga nagapadulong diri nga nagsiga matud pa sa ako nakitaan mga igsoon ko nga video padulong sa kalibutan kusog kay dagan gani ang ubang mga nasod mga kaigsoon ko nga gamahanan nagahimo sila og mga paagi kung unsaon nila ang pagsanta niya na nagapadulong sa earth nga nagsiga nga dako kayo so ilang plano ilang sugaton na mga igsoon ko sugaton nila na diha sa space na dili mo abot diri ilang pabuthan ba ilang sugaton nila og missile so kining mga butanga mga kaigsoon ko nahitabo na yun ni mga igsoon Lucas 21 versikulo 11 another nga natural sign og mahitabo ang makusog nga mga linog og sa nagkalain-laing mga dapit adto ang mga gutom ug ang mga kamatay no ug unya may mga makililisa nga mga talan-awon og dagkong ilhanan sa langit mga linog gihisgutan sa balaang kasulatan sige na biya tawag linog so makaingon ko nga ni ana gyud ta sa naginapos nga kapanahonan kining mga talan-awon dagkong talan-awon makalilisa nga talan-awon sa kalangitan naa na pod ni naanay nakakita mga unsa na lang diha sa mga panganod kalangitan na makalilisang mga kaigsunan ko these are natural signs Salmo 104 bersikulo 32 nag-ingon nga nagatan-aw ibabaw sa yuta og kini nagakurog siya nagatandog sa kabukiran og silaming aso volcanic eruption nahitabo na gihapon sa atong panahon na karon daghang mga bulkan na mga kaigsoon ko ng buto drought Hagyo 1 bersikulo 11 kining gitawag ba nga dakong hulaw matupas Biblia Hagyo 1:11 ako magatawag og usa ka dakong hulaw sa tibuok nga yuta sa katapusang kapanahunan adunay mga hulaw sa katapusang kapanahunan ug kini nakasinati na sabtaning kahulaw. Jeremias 25:32 sunod nga natural sign. Mao kini ang giingon ni Hiyuba sa mga panon. Ani akaron ang kadaot mudangat sa nasod ngadto sa nasod ug ang usa ka dakong bagyo pagapatuybuon gikan sa kinatumyan nga mga bahin sa yuta. Dagkong bagyo. Ilahanan gyapon ni siya mga kaigsunan ko nga hapit na mobalik ang Ginoo. Uni anata sa end of the world. Amos 9:6 kini mao ang nagatukod sa iyang mga lawak sa kalangitan ug nagatarok sa iyang malig-ong balay sa yuta. Siya nga nagatawag sa tubig sa dagat ug nagabukbo kanila ibabaw sa naong sa yuta. Siya ba mao ang iyang ngalan? Tsunami. Mao ni buot pasabot. Tsunami ni mga kaigsunan ko tanawa ra golo. Siya nagatawag sa tubig sa dagat ug nagabukbo kanila ibabaw sa naong sa yuta. Yang ginatawag ang tubig sa dagat niya ibukbo ibabaw sa naong sa yuta. Tsunami na siya. Ilahanan gyapon na siya moral o natural sign na siya mga kaigsunan ko. Nga ni anata sa end of the world. Isaiah 30 verse 26 mao kining giingon sa pulong sa Ginoo. Labot pa ni ana ang kahayag sa bulan mahisama sa kahayag sa adlaw unya. Ug ang kahayag sa adlaw pagapiluon sa pito kapilo ingon sa kahayag sa pito ka adlaw. Kining gitawag na to nga global warming. Nakasinati na gyapon ta ani. Times 7 na ang kainit sa natural nga kainit sa adlaw mga kaigsunan ko. Doon na tayo global warming ug adunay mga explanations ni ana ang atong gobyerno. So pero kana din ni mga kaigsunan ko giskutan sa balaang kasulatan. So kining mga butanga mga kaigsunan ko mao kini ang mga ilhanan nga giskutan sa Biblia nga we are in the brink of the end of the world. Ni anata sa tumoy sa end of the world. Ni anata sa end of the world hapit na gyud ta. Last portion na gini siya mga kaigsunan ko, last hour before ang end na gyud sa tanang kapanahonan. These are the 4 signs of the end of times: spiritual signs, moral signs, political signs, natural signs. Siguro mga kaigsunan ko, kung ato gyud ning huna-hunaon pag maayo ning upat ka mga ilhanan,
atong panid-an ng atong kapanahonan, tanan sila naa, tanan sila nahitabo na. Wala gyoy rason nga magdugay pata nining kinabuhian, nining kalibutan na mga kaigsunan ko. Muingon ko nga we are now living in the brink of the last days. Let's be ready. Ang atong Ginoong Kristo pwedeng moabot anytime from now sa akong pag-ingon sa inyo nga. So dinhi na sa kakuto mga kaigsunan ko kikilaan. Stay safe. God bless everyone. O niya padayon sa pag-subscribe katong wala pa. O niya i-click ang button para nga ma-notify mo mga kaigsunan ko every time doon ay atong bag-o nga i-upload nga video. God bless everybody.